Pag-ampo alang sa mga masakiton. Amahan, gitugyan mo kanamo ang imong balaang Espiritu Santo aron magauban kanamo sa tanang higayon sa among kinabuhi. Salamat ning kinabuhi nga gihatag mo kanamo. Salamat sa tanang grasya nga nagauban niini. Salamat sa tanang gugma nga among nadawat. Salamat sa mga oportunidad nga among nasinati. Akong giampo karon ang kaayuhan sa tanang masakiton. Hinaot hikapon mo ang matag usa nga nag-antos sa kasakit, sa kalisod, tungod sa ilang balatian. Tabangi palihog usab ang tibuok banay nga nasubo og nanglimbasog aron mahatagan og kaayuhan ang mga masakiton. Sila nga naghandom nga hatagan pa og lugoy ang kinabuhi sa ilang mahal. Gihangyo ko ang imong kaluoy nga unta matabangan nimo ang matag masakiton sa hospital man o sa balay o diin pa man sila nahimutang sa pagkakaron. Amahayagan ang ilang mga salabutan, matagan og kalig-on ug sa kinatibuk-an, matagan og kaayuhan gikan sa ilang mga balatian. Tabangi usab ang mga taong nitabang kanila sa pagpangita og kapanag-ingnan aron maluwas sila. Salamat Amahan sa imong pagdungog ning maong ampo. Amen.